sa ngalan, samahan ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kanimo. Manausap kanimo. Mga iso, mga Ginoo, kita karos mga sala aron maandam kita alas sa pagsaol sa Santos nga misa at pagsaol sa pista kung pangilin ni Santa Teresa sa Avila, Birhen o magtutulo sa simbahan. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kiningalaot misalig lahama sa kaayo mo. Kaluyan mo na, O Ginoo, agtana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakanaog mo. Kaloy ang nakita ha Diyos kung makagagaw tanan sa loon sa itong mga sala dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayo. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit kagait sa mga tao sa misayuta. Ginoong Diyos langitong hari, Diyos amahan makagagaw tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo butong anak sa bahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw ang nagsansala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang nakalikot sa tuo sa amahan, dawat ang among pangamoyo. Ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang langdon, O Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa Diyos amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, kanagdasig ka Santa Teresa sa Avila, pinaagi sa Espiritu Santo, aroy kapakita sa simbahan ang dalan sa kahimpitan, itugot nga maalimahan o takrimi kanunay, sa kalanon sa iyang patulunan ng langit nun, o mo didaab kami sa timuha sa matuod na pagkasantos. Kini among ipangayo, pinahay sa among Yesus Kristo yung mga nag. Ibagari bang kinibadiyas kiusa, Espiritu Santo, Diyos ang tuod sa kaangkuran. Amen. Kinutlogikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, bisag kinsa ka pa, wala gayoy katarungan nga maghukom sa uban. Kay kun maghukom ka sa uban, apan nagbuhat ka sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Nasayod kita nga matarong ang hukom sa Dios sa mga tao nga nagbuhat nining mga butanga. Nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios? Kung buhaton mo ang gibuhat sa uban nga imong gisaway, o giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluyan ka sa Dios
aron ka maghinulsol. Apan gahi kag ulo, busa gihimo mo ang kaugalingon mong silot, labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag ang kasuko og matarong nga hukom sa Dios. Kay gantihan sa Dios ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang binuhatan. May mga tao nga nagpadayon pagbuhat og maayo, og nagtinguha sa himaya, sa kadungganan, og sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko og kapungot sa mga tao nga nagunahuna sa ilang kaugalingon og nagsalikway sa kamatuoran aron pagbuhat sa dautan. Paantuson og sakiton ang tanan nga nagbuhat og dautan, una ang mga Hudeyo og unya ang mga dili Hudeyo. Apan hatagan sa Dios og himaya, dungog og kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo. Una sa tanan ang mga Hudeyo ug unya ang mga dili Hudeyo, kay walay pinalabi ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa ka tawo, sumala sa iyang mga buhat. Gihatagan mo ang tagsa-tagsa ka tawo, sumala sa iyang mga buhat. Diha lamang sa Dios mipahulay ang akong kalag. Gikan kaniya nagaabot ang akong kaluwasan. Siya lamang ang akong bato ug akong kaluwasan. Ang akong kuta, dili gayud ako masamot. Ginoo, ihatagan mo ang tagsa-tagsa ka tawo, sumala sa iyang mga buhat. Kalag ko pahulay diha lamang sa Dios, kay gikan kaniya nagaabot ang akong kalauman. Siya lamang ang akong batog, akong kaluwasan. Ang akong kuta, dili ako masamot. Ginoo, ihatagan mo ang tagsa-tagsa ka tawo, sumala sa iyang mga buhat. Salig kaniya sa tanang panahon, o katawhan ko. Abli ang nyuma kasing-kasing sa iyang atubangan. Ang Dios mao ang atong dalampanan. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa ka tawo, sumala sa iyang mga buhat. Alleluia, Alleluia, wikain mo po nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia,
Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo maana kaninyo. Manasap kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ka, O Ginoo. Si Jesus mingon, pagkaalaot ninyo mga Parisiyo, naghatag kamo nga sa Dios sa ikapulo sa kabahin sa mga lamas, ingon sa herbaboy na, o kaningag, uban pang utanon. Apan napasagad kamo sa hustisya o sa gugma sa Dios. Kini mga butanga kinahanglan inyong buhaton sa walay pagpasagad sa uban. Pagkaala tayo mga Parisiyo, gusto kamo sa espesyal ng mga lingkuranan sulod sa mga sinagoga. Ugayok-buan kamo dito sa mga merkado. Pagkaala tayo ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan. Wala lamang hibalue sa mga tao nga ila di ay gitamakan. Kunya usas mga pangutulong sa balaod, miyong kaniya. Mahutudlo, sa pasulti mo nini, usap kami gipakaulawan. Si Jesus mitubag, pagkalaod sa ninyo mga mahutulong sa balaod, iapasaan ninyo ang mga tao o magkabuktot nga pala sa unon. Para kamo mismo diligani mo ikap nini bisan sa usa katudlo ninyo aron pagtabang kanila pagpasaan sa maong karga. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ni ka, O Kristo. Dinigipsaway sa Ginoo ilang pagka Parisiyo, Sadusiyo nga nagpahayahay na sa galingon. Wala gid mag tinud-anay nga nagalaga sa mga tao. Nabali, hindi sila mag-alaga sa mga tao, ang tao na nag-alaga nila. So, sa ilang mga puktot, mga seremonyas o mga balaod, ipakapin sa balaod ni Moses, muna hinungda nga ilang ipasigarbo, ilang pagkamagihatagon, pero wala sila hustisya. Ilang isakmitan ng mga tao sa ilang kabtangan, pasigarbo taas ng mga pag-ampo ako na magkapalangit, pandili magkapalangit, makasamo tinoon pagka-impyerno, uni mo tuha na. Nagpuning nun, nagpahayahay, sila hulingon, wala magsakripisyo, aron sila tinuanay, na nag-alaga sa mga ilang ipahimusla ng katauhan. Ang ilang katundanan, ilang ihimong sugdanan, barahan, nga sila magpadato, kapasigarbo, magpahitason, magpatagad, ano yung mga tao, ani? Di ka maulaga sa katao, ang ilang kaulang ambisyon, pagbungo sa ulingon, unsay kadalit sa kalibutan, wala buhunga ang mga tao sa ilang matuluanong pag-alaga kanila. Naunta, luwason, ikan sa kadautan, padong sa kabali sa Ginoo, pagbago sa muli, alaot ka mo, siwa mo, gusto mo tahuron, gusto mo yupuan, mamughari, di ni mao, kaya ang usa ka alagad sa Dios, mag-alagad sa mga tao, sama sa iyang mga tudlo, dili mapasigarbo, di nga paitason, dili mag-ulipon sa mga tao. Amo ni, gibaw sa Parisiyo. Naghimo nga bakabotkot nga mga balaod. Pandili kay mo tabang pag pasan sa mga karga sa mga tao. Pagka mga way puwango, di mga parian para buyag. Kung nag-iingong Ginoo, kalaot ninyo. Ha? Wala mo mutaba sa mga tao, papagkaan silang gipasan ng makasakitan. Di lamang mga sala, apan usab ang ilang pagtuman sa kaboton sa balaod ni Moises. Nawara. Yung ini usahay. Anak kapagana unta, mas mapabsanon, mas maalagaron. Nahimo na mo mga haod, mga puro mag-amo. Hindi mo ni mahimo ni.
ang pagkapari usa ni kamata sa pag-alagad dili pagpanapi. Muna si Papa Francisco kaniadto, priesthood is a ministry, not a career. Ang pag-alagad sa katawhan sa Diyos usa ka misyon, usa ka ministeryo, dili usa ni ka profession sama sa mga politiko. Dili talagsaon kining mata sa serbisyo o ministry. Mabitaw ng kanang mga wistig itawag na ministry of worship, dili itawag og commission ministry. Pagpasabot alagad unya, alagad nga nag-una paghatag mapaningnan servant leader mo nag-ingon dire usa ka alagad sa simbahan, alagad nangulo siya apan diha sa pag-alagad may paningnan dili sa pagkapaytaso sa kasing-kasing. Sama ani ang parisiyo sa dusyo, papaytas o kasing-kasing dili ka mao paubos padinumtanon nya mo ni alagad sa Dios padinumtanon dili ni angay niya sa kalagad pasulon masinabtanon og tiruanay na nag-alagad wala mga pas o makabuhong o material nga kayuhan. Amen. Manindog palihog. Sa atong pagtigom isyo katawan sa Dios, masaligong kita magdala sa atong mga gikinahanglan atubahan sa amahan, atong mga pagsalig, itugot niya ang atong mga pangamuyo, kung kita maingon, amahan, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, makaamgo sa iyang katungdanan sa pagpalambo sa katilingbanong kaangayan, pinaagi sa iyang pagpangalagad sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga namunuan sa gobyerno, magmatinud-anon diha sa ilang paghago, sa paghatag og serbisyo ug mga programa, alang sa mga kabos o sila nga anaa sa kawadon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga amo ug ang mga mamumuo, magmatinud-anon ug magtinahuray sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga adunay mga kabilinggan, makakaplag og suporta og kasiguruan, gikan sa ilang mga kabanay ug mga kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga katong mitaliwan na gikan niining kinabuhia, makatagamtam sa tunhayng kalipay, tipon sa mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nagitong amahan, niguna ang among pagtuo sa ingon, mutubo kami diya sa imong gugma, sa kanunay mag-alagad kami kanimo uban ang kamanggihatagon o kamatinud-anon. Kini among gipangayo ina ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga ison, pag-aampo kamo aron kini nga sa sakripisyo, dawaton ng taha Dios ang amahan makakagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan, alang usap sa kapuslanan sa tibok ng santos kasimbahan. Madawat ang Ginoo kining among mga gasa, maingon nga kahimutan nimo pag-ayo ang gasa sa kinabuhi ni Santa Teresa sa Avila, yas pag-alagad kanimo, kini among gipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog matarong.
Santos nga amahan Diyo hatunay o makagagahong hatanan. Angay o matarong kayo na magpasalamat kami kanimo, kanuna ang tanang dapit. Kung magdahay kami kanimo tungod sa imong gasa diha sa among pagpamalandong sa imong mga santos diha sa himaya. Sa among papasinong ka Santa Teresa sa Avila, mao'y among kasaong kalipay ang pag-awit uban kaniya sa mga pagdayag sa imong kaluoy. Ikaw mao ang matod ug buhi nga Dios. Sa imong kaayo o kaalag, ipuno mo sa imong presensya ang tanan nimong binuhatan ug ang imong grasya. Mandala ka namo sa pagpuyo sa among kasing-kasing. Sa pagkatao ni Kristo, iyang ipakita ka namo ang imong dili matukib na pahigugma. Napakahimo siya nga among kaabag diha sa kahuyang, among kahayag diha sa ngit-ngit. Iya kami gitudluan sa pakisulti kanimo. Among amahan, isip imo mga anak, nemo sa higala ug pamahunon sa among kalag, ug ala sa imong simbahan, walay pagkakabus na tumuran sa kasantos. Ang yuta na higusa sa langit sa pag-awit sa usa ka pag-awit sa binuhatan sa among pagsimba o pagdahay kanimo sa kahangturan. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos ikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang iyong Espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kadamo, galawas o dugo si Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa hulingon, kuwasag pan, salamat kanin. Ibika sumihatay ni ini ngadto sa mga tinunan o bingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mong akong lawas, kay tugyan alang kaninyo. Sasamang paagi tapos ang panihapon. Mikuwas sa kalis ni pasalamat ni pag-usal. Nihatan ni ngato sa mga tinunan ng bingon, dawata kini o Panginoon, ang mga tanan gikan ini. E kini mong kalis sa akong dugo, sa bago o tunhay kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini. Aron paghandom tanan. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahala kami kanimo Ama naning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubag o moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Tinunami ginawa ang masimbahan sa tibok kalibutan. Mua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo 14 among Santo Papa Alberto among Arsobispo yung magkaabang nga obispo katanang mga pare. Hindi mga anak, yung mga tawagan na kami kanang kanabiyan. Sabi na katong nakalimtan ko nag-ampo lang. Kanina yung mga tanang kalahutor.
Sa bunya na mataas ni Kristo bano ta sila uban kani. Dadaan silang tanan sa pasudong sa kahayag sa imo naong. Kaloy kami tanan. Sabi ng kato yun na intention special ito sa panunan sa Santa Misa at ni pagsaulong nato sa pista ni Santa Teresa sa Avila. Ima kami ang ayan makaamit na buhay tunay. Uban ni Maria ginahangaw na Diyos, uban na sa nasiyang bana, uban sa apostolis, sa umatris, bani. Santa Teresa sa Avila, San Martin de Porres, San Pedro Calungsod, sana mga santos sa mga santas, na nagatuman sa mga kapoto na taas katuigan. Bakit dinami kong dahil kung nagami kang himayaon, pinani si Kristo, imong anak. Pinay kaniya, uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kaniya makagaw, nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Danang lungog, himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para mag-aambog kita nga ito sumato, nga awiton mga pulong itulo ka nato sa atong manunod. Amahan namu nga nasa mga langit pagdaygo ng imong ngalan umabot ka namo ang imong gingharihan matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw ug pasalua kami sa among mga sala maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay hinunualuwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwas sa tanang dautan. Patay kami sa kalinaw nining panahon na at tinabangan sa makaloy. Mahalikay kami na sa lag mahiliwas na ng asamo. Katanapawat kami ngumalawon sa bahay sa Kristo mananood. Hino man naging harian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo sa Kristo na ingon ka sa mga apostoles, sa kanila biliw kaniya kalinaw ihataw ko ninyo. Ito na ang mga sala, kundi ang pagsali sa imong simbahan. Sigo sa imong kabubutan. Patay kami sa mga kalinaw kahiusa. Ikaw nga bayo karihang tod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kunay manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Kita timaan sa atong panag-inig. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kodero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan na kidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo di ako ang makalawat. Paano ko lang lamang. Akong pamulong mo lamang, mamaya ako. Mag-ampo kita.
Ginoo Diyos namo, imong gibusog sa paan nga langit nun, ang banay nga nagtahod kanimo. Imo ang tungod sa panainan ni Santa Teresa sa Avila, kining banay maglipay unta sa pag-awit sa imong mga kaluoy hangtod sa kahangturan. Kini among ipangay ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagaw ang tanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang misa. Dadaan ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.